Good morning sa tanan. Indeed no, ang atong Dios ra gyud ang takos na dapat nato gyud pasalamatan. And indeed, it's a joyful day no. Lord willing, gamay na lang gyud ka bulan maghulat ta no before ta makabalik sa sulod. And ato nang ampuan gyud. Karon ako tabong ihangyo, i-abrita sa ipakli inyong Biblia sa Episo Kapitulo 6, versikulo 4, and ato kining sugdan ang mensahe sa Dios una gyud sa pagampo no. Ginoo, salamat sa imuhang pulong na kami karon andam maminaw kuyog sa amuhang igsuon. Salamat Lord indeed sa blessing of this wonderful day. Nindot kayo ang sunrise, nindot kayo ang weather. I pray Lord na tabangan kami nimo sa pagsimba kanimo, among buhing Dios, ang imuhang pulong, amo kaning dawaton, amo kaning ituhuan, o amo kani Lord itanom sa amuhang kasing-kasing, lalo na Lord, kami diri Lord na mahimo pa og ginikanan one day, og lalo na Lord sa tanan mga ginikanan pod na mamati karon sa imuhang pulong in Jesus name. Amen. So nagpadayon ta no sa atong mensahe last week and this week sa regarding sa family na gi-address karon sa scriptura. So Ephesians 6:4 no nag-ingon man diha na og kamong mga amahan ayaw ninyo hagita sa pagkasuko ang inyong mga anak kung dili matutua hinuon ninyo sila diha sa pagpanton sa og pagtulunan sa Ginoo. Nitanaw bitaw ko, daghan kayo interesado ani na makakat-on bitaw unsaon man na para magpadako og mga bata. Labaw na kung naging ginikanan ta for the first time or maybe naka-realize ta ato mga anak, dili na sila mga baby, no? Murag naana sila murag nagsugod naman ni og mga crush, nagsugod naman ni og laag-laag, di naman gusto mo uli, no? Sa una, mohangyo man manugos man mukuyog karon, ikaw na naman noy mamugos, no? So daghan kay interesado na naminaw or makabaluan ni nasa usa sa industrial lugar sa akong kita na sa US man ni, no, sa Amerika, na gagasto sila taga-tuig og 21 ka bilyon pesos akong gi-convert no. 21 billion pesos ang ilahang ginagasto sa mga katauhan dito about parenting books no or sa mga application lugar apps. Ingana ka daghan no gapalit ga interested mo to mukat-on kana libro pa lang gali na mga cellphone or tablet apps pa lang gali na wa pay labot mga parenting seminar no nadaghan man gyud gihapon kayo na. Now, here we are sa pulong sa Dios na gi-addressar kani karon na importante kayo na bagay sa kinabuhi, family, especially on how to be parents, and mo ni siya. No? Kung tanaw nimo dili mo abot og pila ka or baga na libro lugar ang naghisgot ang Biblia about parents, no? And this is one of the portion of sa scriptura na ga-address siya. Pero kabalo ba mo na daw mubo na siya? Pero grabe na siya ka wide, no? Grabe ka all-inclusive kay na siya na sugo or in all applications sa kinabuhi mo aplikar kani. So kung naatay standard sa pag-parenting, no? Ang ako yung hangyo sa inyo ha, dili ang unahon ninyo ang uban, no? Na source kundi ang Dios gyud no, ang iyahang pulong ug iyahang kung nagdako kita. Because remember, Ephesians, no, wala man nagsugod sa Kapitulo 6, nagsugod man siya sa Kapitulo 1. And grabe na ka puno, no, sa kamatuoran na kita, usa ka Kristohanon, nagkaon ani na
kamatuoran, ato ning gina-inom, ato ning gina-live out, and therefore makahimo taani tungod kay nabag-o man ta. Now kani siya, nagsugod siya, di ba, sa mga amahan. Pero kaning pulong na mga amahan, maapil gyud ang mga mama. Okay? Dili lang na siya for fathers specifically, na ay rason nganong giuna or gi-mention gyud ang father, pero apil gyud ni ang ginikana ang inahan, no? So mga amahan, ang Grego is patera. Pwede maapil ang mga inahan kay kana na word patera ginagamit po na siya sa uban portion sa Biblia na naghisgot sa duha. Okay? Example ana would be naa sa Hebreo kapitulo 11 versikulo 23. Naingon tungod sa pagtuo og naandre no ang patera, ang mga patera, meaning ang mga ginikanan karon ang pag-translate, no? Ang mga patera ni Moises wala mahadlok sa pagsupak sa sugo sa hari tungod kay sa dihang nakita nila nga gwapo ang ilang anak, gitago nila kini sulod sa 3 ka bulan. Now, nganong gi-translate man karon na mga fathers, mga amahan, because kabalo man pud da na naaman po'y higher responsibility ang mga amahan sa pagpadako sa mga anak in terms sa ilang tulubagon sa Dios, no? Ug tulubagon nila sa simbahan. In other words, if you look at Proverbs, no, makita nimo na naagi diha na ang mga amahan, makita nimo na ang Proverbs nang ingon, ito. Okay, follow the wisdom of your mother, pero the father is also the responsibility. No, naaman diha sa Proverbs, follow the wisdom of your father, follow the wisdom of your mother. Makita nimo ang duha no na both magina father and mother nagpadako, both are involved. And then makita po nimo ang father's responsibility na ma-hold siya accountable. For example, bag-o lang man ta, no, few months ago, nag-appoint o nag-install og elders. Nganong mas higher man ang responsibility sa fathers o makita po nimo sa simbahan because giunsa day nato nino pag love ang atong family, lalo na sa mga fathers, pwede siya ma-qualify or ma-disqualify as a church leader. No? Wala man na sa gi-specify gyud na siya, no? So that's one idea lang na fathers, no, kung unsa ang ato ang pamilya karon, ato mga anak karon, ilaha man ang desisyon, yes, pero naapod tay part ana, no, na mutubag ta sa Ginoo kung nagpabaya bata or ato bang nabuhat ang dapat according sa iyang pulong. Now, so, first na nato na observation, no, dili lang na siya mga fathers ni, kundi mga parents ni, for parents. Ikaduha nato na observation is, na ako'y kastorya, mga dugay na ni, then ako siyang gina-explican bitaw sa, momani ang ginaingon sa Bible, momani siya ang about how we should do things, no, or how we should live life. And ang iyang tubag sa ako is, ay, kana sa Bible, mo man na ang idealistic, no, or kanang bitaw murag mo gina dapat, pero kabo bitaw ka dili na siya realistic, no. So amot ko naka-encounter na ba na kanatong mabasa sa Bible, mo gina dapat, oo, ideal, pero kabalo ka sa tinuod na kinabuhi, dili na siya, no, dili na siya ana kasayon or dili lahi ang dagan, no, dili siya applicable kay dili siya practical or realistic. Now, if you would see, no, fathers, do not provoke your children to anger. No? Ay mo na ideal, pero kabo ka lisod kayo, no, kay di man gina sa maong realidad sa kinabuhi. Dili ga match ang ako ang kinabuhi or ang practicality lugar karon. Let me point out to you kani siya na second observation. Kabalo mo na actually, no, ang kamatuoran sa Biblia
mao na noon yun na dapat ang nahiuyon sa realidad. And kani ang ato alagarang nakita or atong experience or atong ingon nato na dili real or practical, mao na karon ang the other murag guba, no? Guba. Kung tan-awon lugar nato, usa ka butang na buo. Insakto mo na siya. Ug mo na gyapon dapat ang atong gamiton. Meaning kung sakyanan, no, na gadagan, sakto, mo na siya dapat ang practical. Meaning ang kamatuoran sa Biblia, naagid na siya realidad, practical o insakto na makita nato diri sa atong kinabuhi. Naay usa ka study gihimo sa usa ka sikat na university, Harvard, ug ilahang gi-studyhan unsa nato paghibalo na kaning usa ka bata magdako ni siya na mahimo siya og bugoy or problem child. Naabay way na makakita ta kung gamay pa siya, balikan nato siya after a few years o balikan daw nila after 10 years, no? Makita ba nato or mahibawan ba nato na problema ni siya? And so nag-study sila. Ang nigawas dayon sa ilahang 10-year study is naa sila'y nakita na upat ka factors, no, necessary factors na naa diha na pwede mapugnan, no, kung naa na diha mapugnan nato ang mahimong bugoy ang ato ang mga anak, no, problem child, mahimong kriminal, mahimong problema sa sosyedad, no. Unang-una is kung aduna daw di sa panimalay nila ang disiplina sa amahan. Kung naa daw ang amahan na siya mismo ga-function siya. Storya man tano na last week na na-dysfunction, kanang di function normally. Naga-function yun siya as dapat amahan o ga-disiplina siya, ga-lead siya, no? Ga-take siya sa initiative o the charge of being the head of the family and ga-disiplina siya. Mo daw na ang usa ka factor number 1. And mo na, no, realidad. Kaya makita din nato ang uban realidad na kung na mga panimalay na ang mga amahan, ano, pabaya or wala da tungod sa busy, sige lakaw, wala or naa sa laing part sa kalibutan, makita nimo dako kay na factor na magdako ang mga anak daw kung wala na siya na pwede siya, no, na pagkukulang. Ang ikaduha daw na factor na makalikay sa pahimong problem child according sa kanina study is naapod ang inahan. Ang supervision, no, ang pagbantay kanunay sa inahan. So, ang disiplina sa amahan primarily og sa inahan, duha man na. And then ay kaduha is ang pagbantay sa inahan, ang pag-nurture sa mother. So you see, you have the father and the mother, basic, and both of that, kanakita na mo diha karon, ay mo man ang sa dapat sa Biblia o realidad, gamatch, no? Ikatulo, ang gipakita na pagmamahalan ni Papa og Mama, no? The show of love and affection ni Papa and Mama. No? Usa daw na, and if makita daw, nagdako daw ang bata na madunggan sa bata, makitaan sa bata kaning mga pagsyagit sa mga, di ba, mag-asawa, maglabay mga plato, di ba, mga ano, grabe daw na ka damaging. And what do you see? That's a home that's not, di ba, wala naghinigugmaay. There's no love. What are we supposed to do gani? To love gani, di ba, as Christians? Mo man ni ang usa ka normal dapat, no, na reality sa usa ka Kristohanon na panimalay. And what this study is actually pointing, no, na huy, ang kanining normal healthy family di ay na naggapadako silang mga bata is if, di ba, ang usa ka father, usa ka mother is led by the Holy Spirit, is filled with the Holy Spirit rather than sa bino, no? And ikaupat din ani is ang panaghiusa sa pamilya. They do things together. They no, the family, namatay kasabihan, no, the family that prays together stays together, no? Ang family that eats together gets
Di na ako tiwason. No, so, no, and then, nakita na to, no, na that's really part, na, hey, that points to reality. Not only that, no, naapoy usa ka Christian author pod, nagsulat pod siya of kaning na libro, Christian Child Rearing, no, or how you could write, and then nasa 5, nauna na nung 5. So ang presensya ni Papa, isip pa nag-ulo sa panimalay. Isn't that the Christian family, the right head, no, na naatay order sa family, na naapod diha ang niyang na-realize sa there should be love, no? Love should be present in the family, where if nakita nimo na supported siya sa katong study po na gibuhat ni sa Harvard, and makita po nimo discipline, no? If naay insakto na discipline according to sa pamaagi sa Dios, kay na may discipline na mali, no? Na may discipline na mahulog sa abuso, and mato nang mahisgutan later, then mo na ang essentials, no? 5 essentials to a healthy parent-child relationship, na ay love, na ay discipline, na ay nayon. Pagkamaunayan. Okay, thank you. Consistency, no? In English, consistency, no? Kung naaba diha na, no, one time na ang ingani na gisulti, and then later mawala na po or mabawi na po, ingon na nagpromise ko, and then mawala na po dayon. So meaning pagka maunyan nyo, no, ang consistency is also appeal ang integrity, no, ang integridad. So and then makita nato na, no, it's just that unsa man ni siya, a very short example na ang realidad sa unsay o ginabuhat bitaw. Meaning, ang mga wala pa nakadiscovery ani na kamatuoran na ang pulong sa Dios gyud is gamat sa reality, is mainly katong wala pagyud ni tuo, wala pagyud ni sulay, wala pagyud ni buhat. Mo nang makaingon sila sa pikas lugar, kung magtan-aw ta sa pikas bakod ba, magtan-aw lisod man na, di man na ideal, di man na practical. Pero katong naa sa sulod sa pamilya sa Ginoo, katong gatuo o gatuman, gapaminaw sa pulong sa Dios o gasunod, no? The sheep hears my voice. Mo ni sila ang naka-enjoy ani na nindot kayo na blessing of a child trusting the Lord, a child of God trusting the Lord, and being this kind of a father, a mother, or a child. And ato mang gihisgutan gid karon is a parent, no? That's why gi-encourage na mo, dili na siya tinuod na maingon ta ang Biblia idealistic pero dili practical or real. Ako usa ko sa mo testigo gyud ana, no, na kung imong tumanon ang Biblia, very practical. And ang benefit imo makita, maski nag 10 years na pulo ka tuig ng study, naka-realize din sila, ay tinuod di ay, no? So akong giampo, di na mo mohulat 20 ka tuig mula bahay na inyong mga anak moabot nag 30, 40, ay ra mo makaingon bitaw no, sakto gyud ang Ginoo. Karon, as long as karong adlaw is called today. No? Kita karon na mga ginikanan, we are in different stages. Naiuban sa ato a baby pa, naiuban teenager nato mga anak, naiuban dagko nato mga anak. Pero dili pa man too late per me. So, mono no, na unsa man day ang standard na gihatag sa Dios na sa atong pag-parenting. The biblical parenting, no, na dapat nato hisgutan. Kaya atong title man karon no is ang Bibilyanhong sumbanan sa pagkaginikanan, no, the biblical standard of parenting. So kani siya na ay usa ka dili buhaton o dapat buhaton. Dili buhaton, ayaw ninyo hagita sa pagkasuko ang inyong mga anak. Don't provoke your children to anger. Do you know, no, na pagsulat ani ni Pablo sa mga episo ng mga Kristohanon, meant naman circular letter man meant to
be shared in other churches ato na panahon na o para sa ato apod karon is gastorya ni siya against sa ilahang kultura atong panahon na. O ako ta maingnan dili po naglayo sa atong kultura karon actually, no? Kaning ayaw ninyo hagita sa pagkasuko ang inyong mga anak. Go against na siya sa kultura, no? Counterflow na siya, in other words. Kaning the Roman culture man gyud na sila balaod na ilahang ginatawag patria potestas. No? Unsa man ang patria potestas? The absolute right or ang balaod na gihatag sa lalaki. Usa ka Romanong citizen sa lalaki na mahimong amahan, mahimong head sa pamilya, naa sa iya ang tanan, autoridad o karapatan unsay iyang buhaton sa iyang asawa o iyang mga anak. Pwede niya ibaligya, pwede niya papatyon. Pwede niya ipahimuon o ibaligya niya as slave, no? Kulang ta sa puhunan karon. Pila ka bukatong anak, tulo. Sige, iariya ng usa. Pwede anao, no? Or, naibuhaton na, no, na wa siya ganahe. Wa ka kabalo, na pwede ti ka karon papatay, no? Naa daw na sa ila, ha? Na bagong anak, ang baby, no? Bago pa ni gawas, ibutang daw na sa tiil, sa amahan. O kung dawaton sa amahan, no, iyahang puniton, ilahang masulod sa balay or ilang maapil sa family. Pero kung makita sa amahan ay depekto, di ko, mutalikod ka siya o mulakaw gali siya, either pwede biyaan ng baby ramamatay or ilang ibaligya para mahimong slave or prostitute. Makaingon ta, hey, grabe ka barbaric ba na ano, no, dapat lang gyud wala na siya. Kabaw ka naingana no na si ang the kind of wrong idea of headship, wrong authority na what the father says goes and then naalugad rin, no, pwede di ka ibuya, pwede di ka ano, naamang gyapon na karon. If we look at modern day versus unsa ang Biblia, gastorya gyapon ang Biblia against sa atong kultura. Ngano man, sala man gyud, no? Naamang gyud ang world kanina, world ang kalibutan, naamang gyud sa power of darkness. Kabalo ka na naay mga 5 to 7 million nga mga orphans. And many of that orphans are from, no, a mother or a father na dawata ang anak. Giabandonar. Murag sounds like, no? Sounds like murag mura tong parihara tong kuana. Roman patong patistas ah. Kabalo ba mo na even diri sa Pilipinas bawal ang abortion na naay taga-tuig, no? 1.26 ka-abortion kakahitabo. Kana na-record pa na kung apilon to natong wa na apil sa kanina record, mas taas pa na. Do you see that dili man ang giingon lugar sa balaod sa Pilipinas or balaod sa Roma pwede or dili pwede gakahitabo or di kahitabo? No. Naagyo din, no? Akong giingon last Sunday, di ba, ang problema sa mga bata is ang problema sa sala sa kasing-kasing. Naapoy di ingana, no, ang mga kita. Kung dako na ta, mga anak na dako na, no? Mga kaliwat na dako na, naamang gihapon. And so we see that this speaks against unsa atong ginadawat karon as normal. This speaks against unsa atong nadak-an na mo man akong treatment sa akong parents, dili data ka point ano, kay kung mo point ta to something that's wrong, that's something that's sinful, then sayop na ta. We should listen as children of God, no? Kung unsa man na ang ato ang naandan, unsa man na ang ato ang nadawat sa atong mga ginikanan sa atong mga lolo o lola, ayaw na, padayo na. Kung makita nimo karon na ang sapulong sa Dios ang iyang pag-ingon, mo man ni ang usa ka anak sa Dios di ay dapat, ayaw na padayo na ang sala. Paminaw na sugod karong adlaw. So nindot kay ni karon no na kita mga ginikanan, pwede gitagaan ta sa Ginoo karon og nindot kay na mensahe, naa naman sa iyang pulong kini. Pero karon na nagsimba ta together, then
naa karon namo ang iyang pulong sa Ginoo, let it be, no, namo ang Dios ang mo kani ang ihang pulong para kanimo sa imuhang pagpadako sa imong mga bata. And so, makita nato na kani dapat ang pulong sa Dios tagaan tag mando na ang usa ka Kristohanon lahi day ang atong sukdanan, lahi day ang atong standard, no, of parenting. And dili ta mutan-aw sa mga model na mga sayop, sa mga model na depekto, dinhi ta mo tan-aw sa model, sa perfect model. Ug mo kani atong sundon. And so the standard of the Christian parent is ayaw ipadako ang inyong anak na ma-provoke sila to anger. Ato na siyang tan-awon all the more, no, unsa man na siya ang pasabot ana. So, ang giingon ra, no, ayaw hagita sa pagkasuko ang inyong mga anak. Kung dili, on the other side, makita nimo matutua sila, hinuon, ninyo sila diha sa pagpanton, discipline, and pag-instruction, pagtulunan sa Ginoo. So, girelate, no? Ayaw na ninyo hagita sa pagkusuko ang inyong mga anak. Kung dili, ipadako sila, matutua sila, i-train sila sa pagpanton o sa pagpatulunan sa Ginoo. So, naa na ang clue o atong standard na dili nato ipasuko or hamahagit atong mga anak na masuko sila. Una-una, anak, kani siya na the discipline is for simple, kuan lang, pagsabot is diha ang training na kailangan nato buhaton sa atong mga anak. Sugod gagmay pa sila, hantod dako sila na, no, and it's given na naa diha ang regulasyon, laws or rules sa inyong panimalay, ma-enforce dayon sa either dana sila makasab-an, mabunalan, o dana po sila either ma-reward o matagaan og praise. That's discipline, no? So if you're training them, disciplining them, then you're telling them, mo ni ang giingon sa Dios, mo ni ang giingon sa Ginoo, mo ni ang atong pamaagi, no, dapat ka mo respect sa imong amahan, dapat ka mo respect sa imong inahan, dapat ka mo obey kay mo man na ang giingon sa Ginoo, and kung dili na nila buhaton, mo na ang basihan nato na ma-punish sila or na consequence. Okay? Ang instruction din is notisya, verbal or ang imuhang oral, verbal na pagtudlo. So if you put that together, ang pag-train nimo, paghatag nimo sa mga rules and regulations, sa pagstorya nimo sa ilaha kanunay, naa dinhi ang pamaagi sa pagpadako sa atong anak. And dili atong ang atong mga pamaagi o atong mga tradisyon lang, kundi primarily kung unsa ang giingon sa Dios. No? So atong task as the biblical parent is atong tudloan ang atong mga anak ang pulong sa Dios, unsay giingon sa Dios, how to love God, that God loves them, to share the gospel to them, to model the gospel to them, no? And mo na ang the day to day. Now, this is the biblical parenting. If you look at the other side, the wrong kind of raising our children is while imo silang gitudluan, while nag-train kanila, nagdisiplina kanila, nagstorya kanila, mapadulong siya to sayop, sala, and dinhin na dayon ang resulta na ayaw kanibuhata kay muni ang sayop, naay sayop di ay na pamaagi na mo discipline o naaday sayop na pamaagi na mo instruct or mo tudlo sa mga anak. Na imbis mo paduol sila sa Dios, mas makaila sila sa Dios, sala na noon ang pamaagi sa pagdisiplina o pag-train nila na masuko na noon sila, ma-discourage na noon sila, mupalayo na noon sila sa imuha o sa amahan sa langit. Muna ang sinful way or the unbiblical or the worldly way of
parenting. Okay? So, karon tagaan na to nag mga example. Tagaan ta mong unom ka common, no? Di pa ni kompleto na lista, pero unom ka common way na ato gi consciously or unconsciously, no? Ang nakalala pag yun na is pag naka-realize ato nang ginabuhat, pero ginabuhat na to. Bahala conscious or unconscious na nimo, bahala gituyo na nimo, wa nimo gituyo. Ang effect is pareha. So nindot kay ang kamatuoran sa Dios, makapamata na to, makakita ta kung atong ginabuhat ba diay insakto or dili according sa the way to parent. Number 1, common way na mahimo maauhag or makuha na to atong provoke na to atong children to anger is kung kita mismo mo give in ta to atong anger or frustration. Dili man sayon maging ginikanan. Di man gyud. Busy man ta. Daghan man ta at tinamnon. Dili lang man sila atong ginahuna, di ba? Daghan man. And na sometimes, di ba, na daghan tagi asikaso, ni duol nimo, ni kuhit nimo, or nahulog na ko imong cellphone, nayabaan ako gatas ang imong laptop, musirik ang imong dugo, no? And then, sirit? Surok? Oh. Sounds like doon na. Okay. So, no, musurok imong dugo, and then, naano rin ka, no? Usually, kung surrender ka sa kasuko, unsay mahitabo? Bubuto ka, di ba? Either masingkahan nimo or madapatan nimo. Di ba? And that's really kung na example ani na sa kamama, bala og anahan parents, no? Bala ka kay sila kano man. Ang ilang anak na normally on time kay mauli, dugay na. Mga naabdan na gabi, tawag sila, kita ako anak, ana. Wala nakakita, wala amigo na. Pag uli sa anak, naaday rason, no? Na nagubaan day og kuan, turot yang battery, gubaan sila somewhere na while sila, no? Na it was a legitimate reason. Ano na lang. Na sila kuyog, dili to sila, wala sila nagbuhat, wala nagparty-party, na atoy legitimate reason. Ang gibuhat sa kaning mga ginikanan is after bitaw sila, ay salamat nakauli na. Suko dayon ang sunod. Nga nung magdugay mi kang wala nga nung magkuyog mo kana inin. Ang hitabo no imbis, no? Ilahan nung na singkahan o ilahan nung na kuan. That's just an example, no, na nganong nabalaka gali ta in the first place, nganong gali ta, nganong na stress gali ta in the first place. Di ba kay naningkamot man ta, kay love man nato tong family, gusto man ta nato sila tagaan og mga, no, better future. Pero na-notice ninyo, ang atong love, di ba? Kung kita lang, mupadulong siya to what? Acts of, kung surrender ta sa sala, sa iritasyon, mupadulong siya to acts of unloving acts. Singka. Nganong imo mamadukla ng ulo. Nganong imuhang mamakusikan. Nganong ang bunal, imbis insakto, mahulog naman, grabe na doon kayo, na sayop naman noon ang bunal. You see, ang gugma nga gipahayag sa sayop nga pamaagi, maoy usa gihapon kadili mahigugmaong buhat. No? Ang usa ka tao, love niya, walay question. Pero kung atong gibuhat na gali is unloving, still unloving na siya na act. Remember ingon sa 1 Corinthians 13, love is not irritable, dili init og ulo. Is gentle, no? Dili siya harsh or abusive. That's really, no, kung irritable ka na ginikanan, no, dapat kasi mo anak, you are doing something that is not loving. That's not love. That's a twisted perversion of love diri sa kalibutan na Satan has, no, successfully kuan sa atong mga kinabuhi. Even something as beautiful as love can be disastrous with sin. So you see, kung mo give in ka to your sin, to your anger, ingon man gud ang pulong sa Dios ani, di ba? Ang kusako sa tao dili makapatungha sa pagkamatarong nga gitinguha sa Dios. Many percent of the time, 98% of the time, 99% of the time, ang atong kasuko, dili pareha sa kalagot or kasuko sa Diyos. Ang atong Diyos, holy man.
kung masuko ang atong Dios, mubuhat, di ba? Dili gyapon siya mosala. Kita kung masuko ta, maski sa mga insakto na bagay na nasuko ta dapat, pero kung surrender ta ana, padulong ta sa sala. Na-notice ninyo? So mga ginikanan, no? Ayaw kasuko kamo apan ayaw pagpakasala. Ayaw ipadulong ang inyong sala sa inyong mga anak sa moment na suko kay mo or prostrated kay mo maski sa ilahang gibuhat. No? Wala ta gitagaan og karapatan sa Dios kay dili man ta Roman, no, dili man ni siya katong naa ang absolute authority sa imuha, dili man nimo sila property, no? Dili man ikaw na you will do with them what unsa imong gusto. Ang sila sa gikan man sa Dios. Ang tagiya na nila ang Dios. Ikaw piniyalan. Ug mutubag ka sa Dios kung unsa imong buhaton sa ila na mga sala. And so, na good rule of the thumb ani no, kung masuko kay ka, irita ka, ayaw sila idisiplina. Ayaw syagita, no? Kung naapa ka sa grabe ka, no? Suko pa or napaka sa imong frustration na mode. Na one time ni Duol si Dylan and again, many times man no, mahulog or ako man to ang nayabaan og kuan ang laptop no, yang gatas. No, and then makaingon gyud no, laka ako tanang trabaho, akong assignment na di akong ano and mo man ako ginahuna, di ba? Before para ang mahitabo, kinsa may mas importante? Kung bugnaw mo una, maingon mo ka, siyempre mas importante mga itong mga anak. Siyempre mas taas man na silang halaga kaysa usa ka laptop, usa ka cellphone. Pero kung dili bitaw na nimo i-settle na sila ang gift gina sila sa Lord and anything no, pwede ba gyud ka mo at that moment mo surrender. So pag ana ma-feel man gyud nimo, na-feel gyud na ako no, feel gyud na ako. Hilom lang ko, di ba? Ingon si Dylan, sorry dad. And then kalma. And then, pag sulti niyo po, agawas na line is, dili na dukol, kung dili, ali. It's okay, son. It's okay. No? Mas importante man ka kaysa laptop. Okay? You have to learn. What do you do next time? Imong ibutang ba ang gatas doon sa laptop? Dili. Okay. So, unsa man dapat, kung inom ka og milk. So, nahimo na nun og training, teaching, exercise. Okay? Kaysa, ang atong pag-train, ang pagdisiplina is, kaya mo na yung gibuhat na, gawas kag bakos pa, bunal, ikaw gila anak. Wa, kabalo, mahal kina na akong ikaw buhat ang assignment, be. Di ba? Imo mangyapong gi-train, imo mangyapong gi-disiplina, pero mali, no? Nahulog na siya. So, to si daddy, pastor, probingato man, no? And then, mo din, no? So, kita ni mo? And then, mo na ang number 1. Ikaduha is, kanunay nga pagsaway, why pagdaig. Sometimes naadiri ang mga high perfectionism sa ato na gusto gid ko nak, strive gid ka nak, dapat gid naka 100 or di ba? Permi lang ta makita mali, walay makita That's why daghan kay mga kanta ng gawas ani no. So itong kanta tong Jeff Rocks, no? Ako na lang laki sa yang yaw, laki sa yang yaw. Jeff Rocks, so ako na lang ang nakakita mali, ako na lang ang mali. Palating mali, muna sila mga nila. Colossians 3:21 no, mga ginikanan, ayaw ninyo palabihi ang pagsilot sa inyong kabataan kay basin unyag mawala ang ilahang tinguha nga mobuhat og maayo. Naay grabe ka kuan na sad na story na perfectionist kay ang mother na to a point kanina daughter nila performer na kay honor student, cheerleader, active kay sa social kanang mga extracurricular activity, daw niubos man ang grado. Na-depress ang bata to a point na mura nagnahimog kumatos na abutang siya sa usa ka psychiatric ward yun no. And then niduulan sa pastor, pagbisita sa pastor, nigawas ang kuan. Kaya akong feeling man good pastor, wala gyud ko'y mabuhat na magpalipay nilang daddy, mommy. Permi na lang kulang. Grabe no, top notcher na gali. Paggawas, gipauli na siya. Wa ragdugay, naghikog.
no? Dili dia siya ko ano, ingana gyud ang realidad no na basin unya mawala ang ilahang tinguha ug mabuhat og maayo. So, naay kuan ani no na maybe some questions sa imong pagpadako sa imong mga anak, naa ba kay tendency na mo focus lang ka sa ilang ginabuhat mali? Permi lang ang mali imuhang mugawas. Usa naman sana ang mali? Og wala kay kaga notice sa ilang kung they do right. If you think about it, no, kapila man na, kung nagkaon mo, kuyog sa inyong anak, kapila man na kaadlaw mo labay, na sakto ang ilang pagbutang sa baso, no, pagyabo nila sa pitsel sa tubig, why awas, and then kapila raman po na time na niawas na yabo og na nabasa imuhang sandwich or imuhang pork chop. Usahay, pero kanus aman ta mo kuan, di ba? Wa na to siya pasalamati or giingon og uy, may kayaw, tsada kay na imong anak. 99 days has passed by since wala ko nimo giyabaan, no? Dito lang sa usa, di ba? Mingon nita, unsa man ka? Kadanghag ba nimo, di ba? And nakita nimo no na ang na-focus is ang kumubuhat sila og mali. Wala na focus kumubuhat sila tama. Sayon kay na siya mo fall into na pattern. So bantayi. Permi lang bang ka manotice ang ilahang mga mali, ilahang mga faults, ilang weaknesses, pero di ka mo, wala kay kasulti sa ilahang mga positive qualities. Ga-ignore ba ka sa ilahang natural gift and talents? O dito lang yung ka focus sa, kaniyo, wapoy ka, wala pa nimo, tanaw ka sa grado sa card, naa siya, 95 sa PE. 70 sa 78 sa Pilipino, 85 sa science. Dito lang yung kapermi sa 78. Nako, 78. Wari mo tanawa na may medikay ni na PE di mong kuan. Ako dito no. Wari mo tanawa na may medikay siyang PE o mora gyud ang yan. So, di ba? Mo na ang si G okay, homeschooling man may si G sa usa ka exam ni Dylan, anak siya na kanang worried kay siya kasi si Dylan, wala, babe, banga kay si Dylan sa Pilipino. Banga kay siya sa civic and kultura. Iyang grado basin ma-80 kapin ni. Tanaw ko sa una ko sa akong grado sa una. 70 kapin naman daw akong grado. Taas naman kay na siya. Pero para sa kang G kay achiever man si Gino. Ay, ubos kay akong anak sa anak. Basin ano siya. Dayon ko, kabo ka babe. Mas tan-angon pa nato si Dylan kanang dili siya bitaw mo mugdako na murag kay nahitabo man nato sa pagkataranta sa mami, si Dylan po daw na rakdan, nagtaranta na po siya. Nak, last 15 minutes na nak. Mahuman na exam. Anak mo si Dylan, ha mo ba? Last 15 minutes na. Wala, nagtaranta silang duha. Ano na siya ka-answer sa 15 minutes kaya nagtarantahay na silang duha. So ingon ko nila, kapo ka babe, mas importante para makatkaton atong bata na maski na ay deadline, na ay mga pressure moments, mas mo-operate siya, di ba, normally, kaysa, di ba, grado ang atong focus. So, gatanaw mo ko sa natural gift and talents ni Dylan. Dili man maayo si Dylan o Pilipino, oo, banga gyud. Kung ako siyang tabangan, tudloan man ako siya, 2018, ibalik mi diri. Ako siya, nak, dapat nak ha, kung mga kagtabang, basin dili katabangan sa mga tao diri kung English kay ka. So, mo ni ang word sa tabang sa or help sa Bisaya ha, tabang. Sige daw, practice daw, tabang. Anak ko, anak, help na lang nak, mas hindi katabangan. Kung kag tamang. Help na lang nak, help. Okay. So, no, kita na ako na strong kay siya sa English. Doon lang ta focus. Okay. So, next, are you constantly suspicious about their motives or actions sa mga anak? Then, it should be na magiging na unsa man na nagkuan ka basin kawatan ko nimo or ana bitaw then and you would just constantly question them. That's something na ingana baka or do you give balance to praise? Do you give balance to your check and your balance? And so make it a point na kung naaman kay makita na mga kailangan nimo ihisgot sa ilahan na negative, kailangan man ka mo tudlo and mo criticize na amang yun na, make sure dili lang pod mga negative puro imong gaka point out or notice. Now make sure you praise them, make sure imo silang gina-build up, and that will be that rule.
Ikatulo, when parents show favoritism, kani, usag yun ni sa common kay no, na naa sa kategorya na wala na consciously ginabuhat. Wala tuyua, pero aduna ni siya. Nga naman, naigihimo na study no, na naghimo ang Shiboski sa University of California. 65% of mothers, according sa ilang study, na favorite child. 70% of fathers have favorite child. Kung pakutanon ta mo diri tanan mo ingon mo why favoritism sa mga family? 0%. Pero kabaw mo dili siya ga match no. Ingon din ang mga bata nagipangutana sila 40% of kani mga Americans lang nino sila no. Nanay mga igsuon, they believe na naay favoritism sa ilang family, and that's almost half. So there's a big huge difference of statistically, kung ingon taas ka mo, kinsa na nagtuo na favoritism sa iyong pamilya, walay magpataas. Pero according sa statistics, taas kay siya, halos katunga or more than. So, ahama na siya ma-fall into category. Wala takabalo, favoritism na di na. Unconsciously ginabuhat. So, favoritism, mao ni siya ang tinuyo or dili tinuyo ng naamoy or naatay ginapalabi nga pagtratar o sa usa ka individual or grupo nga mga tao. And the Bible is full of example of that favoritism. Kung aduna gali na sa pamilya, wasak yun ang pamilya. No? Kabalo ka sa Genesis 25, ang story sa ni Isaac, ang amahan, yang gipaboran si Esau, ang si Rebecca, yung kipaboran si Jacob, nagselos-selos, nag-away-away, niabot sa point, nagbungkagay sila. And so, naagyo na consequence no, ang favoritism in the family. And makita na to that naana siya no, na if naana siya, it's because the feeling bitaw na kaning usa ka anak mas butan man gud. Kaning usa na ka anak man gud mas itsurahan man gud. Kanina anak man gud mas bright mo, mas dali siya, mas connected kay me. Meaning, kung magstorya mi sa kanina anak, connect kayo, okay kayo. Kung magstorya mi ng anak, usa, sakit kayo, gahi kayo, no? Dili siya sayun na ano. So, unconsciously, many parents will favor katong sila mas ganahan or pabor. So, one way of is checking that bitaw no, is ayaw hatag og gift or privilege sa usa kaanak nimo na labawan nimo bitaw na dili na nimo ginahatag sa pikas. Don't ever muingon mo, nak kabaw ka, mas maayo gid mo ate, nak kabaw ka, mas dapat magpareha kasi mo ate. That's favoritism words ba ya? Na imo na silang iana bitaw. Nak layo na kay kasi imong kuya, nak ngano di makapareha sa imong kuya? No? Butan kayo. And that would be how you would train and disciple or discipline them that will provoke them to anger. Mali man na siya. That's actually what the Bible already tells us. That's something wrong, sinful, a perversion of the family love. No? And so ayaw. And don't make your young child feel na black sheep siya sa family. No? And mas ubos siya sa uban sa pamilya. When parents show favoritism, you will reap kana siya. Kaning giingon sa do not provoke them into anger. Ikaupat, kung magnaging ka, no? Ay mga lalaki or mga babae no, di pa exempted mga lalaki na nagger na babae. Kung nagger ka, mo ni murag ga constantly barrage ka, ga pangasaba ka, ga pressure ka, no, way undang ang no? And unsa man na ang epekto ana? Kabo ka ingon sa Proverbs 21:9, mas maayo pang magpuyo sa atop sa balay kaysa magpuyo sa sulod sa balay uban sa asawa nga palaaway. Grabe no? Makaingon ka, nangunsa ka diha dong? Nano ka sa atop? Makaingon ka, pwede pod. First pod, pwede pod ang asawa nasa atop, no, ang wife, di ba? Makaingon ka, nabuang ka diha, makabuang man gyud ang naging no, na pwede na ka mas pilion pa nimo na mopuyo ka sa atop, no? Hala kasi mo katripa, kana ka, unsa ka diha, no? Di ko ganahan mo sulod. Nga naman, ratatatatata. No? Di maano,
Di mahuman. Di gid mahuman, no? And then, ingon din ra, no? Mas maayo pa daw mupuyo ka sa disyerto kaysa magpuyo uban sa asawa nga sa puton o palaaway, no? Bana na sa puton or palaaway. Unsa man na nakita gyud nimo, no? Na kung ingana gali ang imuhang kuan sa imong kapikas, imuhang one flesh, how much more ang imong anak? Kung mopon na ang ilang kagadawatan na barrage, you will ganong si anak, no, dili naman gusto mo kuyog nato. Ganong gusto naman siya, di naman siya mobalik og uli. Basin di ay naani, no, sa atong kinabuhi. What ta aware. And so, no, Proverbs 27:15-16, ang asawa nga kanunay makig-away sa iyang bana, makalagot sama sa atop nga magtulo-tulo, magulan. Ug dili mo siya papahilom sama sa hangin nga dili mo mapugngan o sa lana nga dili mo makuptan. Naka-notice na kano pag ana nagali, lisod dili na mapugngan, no? Papapapapakin and then mo din na siya. So, the best day anak gyud, no, is kung dili siya sayon mapugngan, dili siya mapugngan, ang Ginoo gyud ang makapausab nimo ani. No? If naa ka sa mo ni imo ang sinful tendencies, you have to ask for help. Kay makita nimo hands up na imong bana nana sa atop. Ang imong anak nana sa disyerto, no? Kay nga naman hands up na sila, di naman nila ka mapugngan. Kailangan ka og tabang, kailangan ka og counseling, advice, transformational power sa Diyos. Be transformed by the renewing of your mind. Okay? Parent, if you do this, imog yung hunaon-naon, no? You will reap a deadly consequence. So pilion nimo, may mas importante, kana ang imong pamaagi or ang pamaagi sa Diyos. Nagging is not good. The Bible tells us, nagging is not good. Wala, dili na nimo makuha ang imong gusto makuha unta sa imong paningkamot sa nagging. Recognize na ang nagging is not helpful. Dapat ang imong masulti is what should build people up. Kabaw ka unsay remedy sa nagging? Proverbs 13:24. Dili nimo spare ang rod, and you will be diligent to discipline him. That's why sa amo, dili mahulog og nagging. Dilan, kaon na. Sobe, kaon na. One time, two time, dili pa gyud mo dool. Ingon na. How many times does daddy have to tell you? How many times does daddy have to tell you before you obey? And moingon din sila, one time. So, what are you gonna do? Ato na nasa, dali-dali na rin sila, no? So, dili na ko kailangan mo nag. Yan naman. Kabalo man sila. Na kung dili sila ma-obey, makuha na ko ana sa among spanking rod and mabunalan gyud sila. Okay? So, the nagger, no, feels na, nabuhat na nimo, taod-taod, nabuhat na nimo, kay you really want man no tabangan unta na mabuhat nila or dili nila mabuhat, no, or malikay og sa peligro. Train and discipline according to the Lord's way, and you don't have to nag. Ikalima, for time, no, move faster. By shaming and belittling our children, ayaw sila abuse emotionally, no? Usahay ma-conscious or unconsciously mga pakaulawan nato sila, no? Tawagon nato sila na bugok sila, na ano sila, no? How could you be so stupid? That wa makay mabuhat na tama. And these are words, you know, that is not loving, not building up, and you are shaming them. Dili lang, no, sa imong atubangan kung naapoy lain tao, labaw na. Si C.S. Lewis nag-comment siya, dapat man daw, no, na mag-polite and honor ang mga bata. Pero mas nakita pa diya na mas daghan pa bad manners and wrong conduct ang parents padulong sa ilang anak kaysa mga anak padulong sa ilang ginikanan. Ka-notice, no, na sa mga anak na gali, respetar kita sa atong amigo, pero sa atong anak, no, wala tayo respetar and honor sa ila because na atong thinking maybe because kita ang ginikanan, kita ang we can talk to them or treat them anywhere or anyhow we like. Remember to honor and respect gihapon imong anak.
And so, kaunom is mga tips, no? Ayaw sila tawagag mga pangalan, ayaw sila insultuha, ayaw sila i-treat as if gagmay pagyapon sila na bata, no? And so, kanang ikaunom, do not delay or withhold forgiveness. No? Importante kay ni, daghan kayo mga papa, mga mama, dili sila forgiving, wala sila na ano. So, pag abot sila mga anak, dugay pun sila muhatag sa forgiveness. And what you are training and raising your children is kung makasala sila, kung mahimo sila sayop, mahadlok sila duol nimo. Kay imbis grace and forgiveness man with instruction and love, no, and truth ang ilang madawat sa imo, madawat man nila is either kasaba or kanang walay grasya o walay pasaylo or malangan ang pasaylo. So, ayaw i-train o discipline imong children or give na padako sila na gaka-delay ang imuhang forgiveness sa ila. No? Mao gina siya, no? Pag duol na nila, kabaw ka gagmay pa na bata, duol sila na, Dad, sorry kay Dad, nakalimot ko, nakaano ko, no? And kung dapat na sa suko ba, dili ta moingon bitaw pasaylo te kanak. Ato pa silang murag ato pag paantuson, no? Padugayon. And so, unsa na sa feeling sa bata, mahadlok sila, kadugayan. Ug matrain nato sila na daddy and mommy does not forgive me man di ay ani. And so what do you think happens next time nakahimo sila another sala? Di na ko sure kung adto pa ko sa akong mommy or daddy. Dito na lang ko sa pikas. Moingon sa ako okay ra na bay. Saylo man kanamo bay, dawaton naman kanamo bay, no? Man na padulong. Usually barkada or salain. So do not delay or withhold forgiveness because they will not experience the grace of God, the forgiveness of God primarily sa inyo ha. Remember, no, as we close with this, ang atong ultimate need sa atong mga anak is ang atong Diyos ug manluluwas na si Hesukristo. Siya, no, muni ang ilang ultimate need. So ang imuhang parenting, dili man nilang ultimate need imong kwarta. Dili man ang ultimate need ang inyong grado. Dili man ang ultimate need nila dinhi is better kaugmaon. No? Ang ilang ultimate need is ang Lord and Savior Jesus Christ. Giunsa man nila ni pagpakaila primarily sa imuha, papa, primarily sa imuha, mama. The way you act, because we're talking about Christians here that are parents. Wala ta nagstorya sa mga dili Kristohanong ginikanan. Kristohanong ginikanan. The ultimate need, put this first and foremost, they need Jesus Christ. They need the gospel. Not material things. Not a job, not a business. Lord and Savior, Jesus Christ. Let us pray. Ginoo, salamat Lord na imong pulong sapat, imong pulong gid Lord ang basihan o ang standard even in the way we parent. Lord, if naaman kay kaka-reveal sa amo karong way of we've been doing things among nadawat, Lord, I pray that we would break the curse of sin. We would make it na dinhi lang na siya taman sa amo. We will not pass it on to the next generation. But Lord, as long as this day is called today, let us be a people, Lord, na kung maminaw sa imong pulong, maminaw diretso, motuo diretso. Dili pa kailangan mabunalan, dili pa kailangan moagi kalisod before me makamata. Kung unsa man na stage amo ang children at the moment, Lord, whether they're young children, older children, or adult children, I pray, Lord, that you will bring restoration sa among family primarily through an act of faith and repentance sa amo mga parents. That we would humble ourselves. We would ask forgiveness from our children if namin nakita here na we did something that was wrong, that was sinful against you. Against you we have sinned indeed, O Lord, and we have sinned against others if we do so as well. Tabangi kami na manghimong Kristohanong ginikanan na magpadako og anak na dili sila magdako na nasuko sa mga ginikanan nila or sa imuha, Lord, kundi nagtubo sila sa love, instruction, and discipline of the Lord.
through us. In Jesus' name, amen and amen.